Hi everyone! Paghimo taw ginamos today kay kanang naami gagmay kayo ni isda ba murag kanang bulinaw bitaw. So murag lami kay siya imuong ginamos. So maghimo ta ginamos pero I don't know how to make ginamos. I will call my sister. Tawagan nato ito akong ate. Kay siya man ang maayo magluto. Tawagan nato akong ate ug tulog na ka? Tulog na ka? Yan kong palungan. Natulog na ka? Wala. Gasig ka ng mata. Aw. Di kabalo ka unsa ang paghimo ginamos? Pero Unsa man? nako ginamos diri bulinaw daghan. Istorya higay ko unsaon kay na ako'y bulinaw. Di imo hugasan. Patanaw ko sa bulinaw be. Dulong na siya. Gamay ra gani kayo. Kani kamay. Ano na siya, butangin na siya. I-drain na siya nimo. So, Rock salt? Di man rock salt, wa man may rock salt. sea salt dai sea salt. Sea salt kay para lami ang ano ko. Iodized manggod maot. Ayo dai ra kong salt diri wala. Himuon isa ka baso then half na lang. Isa ka baso, half na lang. Isa ka baso nga isda, half na lang dayon nga asin. Ana. Gamay ra bitaw kayo kay ako nang gipirito ganina ag hapon ng angkat isa kay radto. Udi half lang ang ano anak asin na half sa akong baso. Oh, sige. Bye. Asin ra ibutang wa nay lain. Kayo kung gusto nimo na magtamis-tamis na siya gamay. Lutuon mo na siya daan. Hindi ko muna magtamis mo na ba ginamos ka tamis. Okay, so ingon akong ate. Katunga lang daw ng asin, dapat rock salt daw niya. Kawalaan mo rock salt. Sama niya ato ang isda nga himuon og ginamos. Ingon siya ato daw ning i-drain. Dapat pangitaan nato ni pamaagi nga ma-drain ni. As in gamay ra gyud siya kayo. Ipis ra kayo pero kay kanahan man tamag explore. So ato aning himuon og ginamos. Ko pa ning ipa defrost. Sige. For mag-defrost ni siya. Ato aning ipa. Pero wala man ko ano. Screen. Ako itong screen kay gamay kaayo. Nara ni. Sige na lang. Cute kayo. As in, cutie-fine. Dapat. Ito aning ipa. Kaya ko. Kaya tayo. Yan. Super cute. Cute. Ayan. Okay, gamay na kayo nga itong ang isda, no? Tapos ingon akong ate. Atong sakit niya. Sakit na ito ni sa kabaso. Ito yung lista na baso ni. Baso din ay isa na baso ng gamay. Nga. So, I would say 1, no? Ito na ito na, no? Tansya na lang na. So, ano siya? Iyan mo na daghapon. Okay, ingon akong ate, dapat rock salt daw. Wala may rock salt. Wala ka, nahulog ko din kayo. Wala may rock salt sa kanira. Table salt. Yun siya lahi daw ang lasa. So, gamay lang no. Hindi lang naghanan. Wala. Okay, tama na na eh. Naghanan na gamay. Wala.
And then, ito ibutang to eh. Laka. Na. Tapos, you have to okay. Try ko ako ni ano. Thank you. Ta-da! See you in 5 days.